Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Usa ka adlaw ni ana samtang nagtudlo si Jesus, dihay pipila ka mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod didto. Gikan sila sa mga kalungsuran sa Galilea ug sa Judea, ingon man sa Jerusalem. Ang gahom sa Ginoo diha kang Hesus sa pag-ayo sa mga masakiton. Unya may nangabot nga dalag usa ka paralitiko nga giyayungan nila sa higdaanan, ug naningkamot sila pagsulod sa balay aron ilang ikabutang ang paralitiko sa atubangan ni Hesus. Apan wala sila makasulod sa balay tungod sa kadaghan sa mga tao. Busa ilang gidala siya ngadto sa atop ug giukab nila ang pipila ka tisa. Unya ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan ngadto sa taliwala sa mga tao diha sa atubangan ni Hesus. Pagkakita ni Hesus sa kadako sa ilang pagsalig kaniya, miingon siya sa tao, "Higala, gipasaylo na ang imong mga sala." Unya nagkanayon sa ilang kaugalingon ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo. Kinsa ba kining tawhana nga nagpasipala sa Dios? Walay tao nga makapasaylog mga sala kundili ang Dios lamang. Apan nasayra ni Hesus ang ilang hunahuna o giingnan niya sila, "Nganong naghunahuna man kamo sa ingon? Hain ba'y sayon? Ang pag-ingon ba gipasaylo na ang imong mga sala? O ang pag-ingon ba bangon og lakat?" Ipakita ko kaninyo nga ang anak sa tao adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog mga sala. Busa iyang giingnan ang paralitiko, "Ako nagsugo kanimo, bangon, dad-a ang imong gihigdaan ug pauli sa inyo." Diha-diha mitindog ang paralitiko atubangan sa tanan ug gisakwat ang iyang gihigdaan ug unya mipauli nga nagdahig sa Dios. Natingala pag-ayo silang tanan ug uban sa kahadlok ilang gidahig ang Dios sa pag-ingon, pagkakatingalahan gayod sa atong nakita karong adlawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong tubag sa salmo nindot kaayo nga sugdan sa atong pamalandong. Nagkanayon kini nga ang atong Dios moabot aron pagluwas o pagtiwas. Aron pagluwas kanato. Nindot kay paminaw, no? Ganahan mo? So luwason ang imong utang. Luwason di na ka makautang. Okay, unsaon pa niyo kasagaran mangutang ta para pa ospital. Nya unsaon pa man pagka-ospital nga igo na man lang niyang ingon bangon. Awa na. Akong papa unom ka tuig paralyzed. Si Pedro akong maguwang hangtod karon 30 na ka tuig kapin paralyzed lang yapon. Pero og si Kristo di ay og naa ignora bangon. Bangon pasanon pang iyang gihigdaan. So why imposible? Matod pa diri sa unang pagbasa inig-abot sa Ginoo, pastilan ang mga buta makakita, ang mga bungol makadungog, ang mga bakol maglukso-lukso na kuno. Ang kana kunong disyerto nga porting inita mahimo ng linaw, mahimo ng tuburan sa tubig.
Ang wa gyud manubo nga tanom basta managko na mga tanom. Sunan ka ana, kanindot ana. Tuo mo na. Anong hinay makainyong tubag? Mutuo dili. Nya kumusta maron sa inyong balay? Nakautang pa mo o wa na? Mo nakaywa man mo mutuo. Ang atong gituhuan dili sad padiroy kanang ang Ginoo mutabang ramana niya kanang magyud mangutang mangyud ta kay di gud paigo ang atong namang panahon dili paigo atong sweldo. Di oy basta nagsunod kas Ginoo di jud ka makautang. Si Mother Teresa of Calcutta, sila St. Francis of Assisi o tanan nga mga nagatiman, St. Vincent de Paul, St. John Bosco, nagatiman man gitong mga masakiton, 40 pag yung daghana silang giatiman, apil pa ng mga orphans, apil pa ng mga tiguwa nga wa na nagatiman. Wa man kautang, sige ramang panghatag, nga naman, kay ang ilang gibatunan, nga ang Ginoo mo hari gidunta sa ilang kinabuhi. Maunay number 1. Muna nga ngatong pagampo sa amahan namo gauna gyud moabot kanamo ang imong gingharian. Kay maghari lang gyud ang Ginoo, siguro gyud wa nay problema Wa na gyud. Kay kun di na jud ka maayo, patyon man sa ka. Parihang St. Teresa of the Child Jesus, di naman maayos iyang tuberculosis, patay. San Roque, di maayos iyang sakit, patay. Pero wa mamatay nga aguni, antos nga kanang murabag ga selpiti ba, namatay nga malinawon og malipayon, murabag disyerto naman gito silang kinabuhi, no? Disyerto na gito kay karamang wala na itambal nga makaayo, wala na gani kayo nagatiman, lonely kay ka, dili na ka makaapil og kaning mga party. 5 gusto ka tuig St. Teres nagsigig antos, di nakakaapil. Si San Roque gipreso pa gani hantod namatay, iro na lang gani mo naghatag niya pagkaon. So ano bang og ato nang tanawon murag disyerto ba kanang murag batag wa nay lami, wa nay makita, nakaagi na mog disyerto. Wa man say disyerto din sa Pilipinas. Good ako nakaadto kog Amerika, labi na kanang area dias Nevada, 40 gina ka disyerto. Murag nagi-usay mag travel og tag 3 hours ang dagan sa sakyanan kun atong i-convert dire kay miles man ila dito, i-convert na to dire, abot siguro tag 120-130 kilometers per hour ang dagan. Taggurha, tagutlo ka oras magdagan, wa kay makitang balay. Ang karsada porting street ay iglingi ni mos kada kilid, mga bato ra gyud kana ra yung brown ba kana mga murag mga bunbun bitaw nga nag-ana. Nya mga bato nga color puwa na itong nya ang tanom wa gyud tanom. Luoy kay naon ba? Pero perting naghana nga to mag-agi mga sakyanan. Niabot man tanin disyerto. Amo lagi kanang bang way puol sana kanang monotonos kayo ba? Lakaw-lakaw ko dito kausa sa subdivision nga akong gipuy-an, mga 2 ka semana kong gapuyo dito. Napo kaadlaw pa to. Gipulan kog lakaw may man din sa ato maglakaw ta na mga lang kanang anam si mga langgam tong gagmay. Adag ko maganing uban pero anang yung sana mingaw makapa lonely. Pero kung naay Ginoo, why mingaw, why lonely. Manabita kami mga pari pangutanon mi, Father, lonely kayo mo na lagi we are alone but not lonely. Nindot paminaw no? You are alone but not lonely. Pananglitan, ang asawa giharian sa Ginoo, niya ang bana di na mauli. Di kina siya mag-uol. Nga naman, kuyog niyang Ginoo. Muna igulis bana, relax lang yun na siyang mudawat sa bana. Mura lang ang bana kuyog kanunay ba? Ana.
Pero kana mga asawa nga biyaas bana nya malunli dayon, oy mangitag lain ay. Ang mga bana sad nga biyaas asawa kay ni abroad na ingon hindi madawi lonely kayo. Nya ang tuwa sa abroad siya bugnaw kay diri nya lonely pag yun. Ngita sa lain. Wa may Ginoo. Di ba? Nakaron unsaon man aron ang Ginoo ni anato. Ang mahal nga Birhen Maria gisudlan o Ginoo tungod kay limpyo siya ang iyang kasing-kasing. Hinoon especially made gining mahal nga Birhen kay pagpanamko niya, pagsugod niya turok sa tiyan siyang inahan nga si sa tuinganan ning inahan ni Mama Mary. Ana. Oh, Santa Ana. Pagmabdos ni Santa Ana ni Mama Mary, wa gialihan sa Ginoo daan aron pinaagi sa grasya sa Ginoo. Gialihan daan nga dili katapot niya ang original sin. Ngano man tungod kay gustos Ginoo anha siya mataw sa mahal nga Birhen Maria. Sama siya sa Eva ba? Si Eva, di ba si Eva mamuntoy unang babae gihimos Ginoo gikan sa gusok ni Adan. So immaculate putos Eva, wa putos siya sala pagkatao niya, pero natintal masyawa. Di dito gasugod ang sala, nya mutapot na nato ang original sin tanan. Ingong Ginoo asa man kusod og taguangkan kay gusto man siya magpakatao aron iya tang luwason. Asa man kumusod og taguangkan nga kana bang limpyo. Wala pa may bunyag sa una di. Ang tanan yung tao pulos gyud nakasala matud pang San Pablo. Gahimo siya bag-ong babae. Pamasin mudaog ang maong babae batok sa bitin nga nagtintal ni Eva. Muning si Maria gitawag og ikaduhang Eva or bag-ong babae. Ang image ani, wa man dita kabutang diri. Kana bitang sa Legion of Mary, kana diha sa Milagrosa, kanang dako kay diha nga kanang shrine diha, statua nang dako kayo. Dako kay nang os bitin giyatakan. Mo na image sa Immaculate Conception. Mo to yatakan si Maria kay wa man gyud kasa iya man yung gisunod ang Ginoo. Mao tong nataong Ginoo diha niya. Nailingi ako na imong tupad. Ing nanakay Ginoo diha o naay bitin. Ang tanan ako na ba. Inaon sa may naani mo Ginoo o bitin. Ambot lang. Nayuban nagsimba hasta ganin gawali pero ang sods kasing-kasing bitin dili Ginoo. Nya ilhan ani mo basta naa gani Ginoo wa kay kaguol, wa kay kabalaka, wa gyud kay reklamos kinabuhi. Kontento kaayo. Mura lagi wa na bay disyerto ba? Wala nay kasakit. Mo na si Kristo niingon ang anak sa tao nga natawo gikan ni Maria nga mao siya dunay gahom sa pagpasaylo sa mga sala ug sa pag-ayo sa mga masakiton. Unsa may una niyang gibuhat? Ang pagpasaylo gyud sa sala. Muna mangayo gitag pasaylos Ginoo. Niya mangumpisal. Nya human mo desisyon nga di na kita mo balik sa sala. Niya mabalik wa tuyo tungod sa kahuyang balik na sad kag pangayog pasaylo pero i-desisyon gyud nga di na ka magpakasala ug paglikay sa kahigayunan sa pagpakasala. Mao ra na siya. Mabitan na ka nang nagpuyo-puyo. Padir, unsaon manamo nga makakalawat mi. Nako, pagbuwag mo puyo, niya, pangumpisal, niya ayaw na mo pag-sex. Kana, wala. Ipakita las publiko nga nagbuwag mo puyo. Hasta sa nang mangutanan ako, padir, dili, dahil may pwede mangumpisal nga kaming nagtipon pulos babae, na puyo-puyo, na ubansad pulos laki. Nako, nagbasol gyud ka buwag og puyo anang imong katipon diha na pariharan nimong gender or sex buwag diha
nya pangumpisal wana malawat na ka ana ba. So unahon gid ay ang pagwagtang sa sala. Mo na puy-an din ta Ginoo. Tanawan ng taong makasasala, di ba murag disyerto ang naong uga. Gusmod, way kalipay, ano bang murag way kinabuhi. Maghinok tong ngano ka maman. Lain mo kay naong murag wa man koy tagad-tagad. Ay lang ka okay naman ko. Kanang bati kay pero kanang naay mga mapasaylo na ang sala, wa na'y sala, oy, jolly kay nagnaong. Kusog mga kay na mo palit og slot, kanang mga kwan ba, kanang mga wa kay sala, mo bitang nakukining atong ipamaligya nga slot, mo determine pod ni siya. Sa ato bang mga online parishioners, inana, daghan man ni kaayo, 126,000 na ganang subscriber lang, ang mga viewers, daghan kay nas tanan, pero hinay kayo ang palit. Mag-imagine ko ba, malit lang tanlatag sa kaslat. Nganong hinay man? Kasabot na ko. Tungod kay kasagaran, pulos dagkog sa apil na ning nagwali. Dagkog sa, baka nang nakisa, di ka ganahan mo share sa imong isig katao. Dawok kay kastanan. Para ng mga manuyupay, dawok kay nagkwarta, mangawat pamanggani. Tanawa na mga hangol kay kwarta kana mga materialistic mangawat pamanggani mo share na bahinoon ana pero nana nimong Ginoo sus magbutok-butok imong dughan bisag labandira mo palit gyud og slot bisag midra mo palit gyud slot buta masahista mo palit gyud slot limpyo man kasing-kasing ana na siya sige katapusang lingi sa imong tupad ing na mamiya na tagsala aron kapalit tag slot na mubiya na ta sa atong sala ha aron kapalit tag slot lingaw ra ba ko kay ala ni abot na ta og 14,000 ala slot pero gamay ra kay lapas 14,005 slots. Oh, di ba? Kanindot ana. Halin-halinan kita gahapon mga 141 atong halin gahapon ka slots. So, basin pa di ay abot na ginig 15, 16 ika-January kasugod na gid tingali ani og abli sa atong sugod sa atong project. Labi na yung mahurot ning napamay 40,995 ka slots. Mahurot ni hangtod January magtaghoy-taghoy na lang taan ingon na nas Brad Loloy og sila Brad Boy atong pastoral og finance ingon na nga bahala nagmamatay ng pariya ato ni nabitatay ko nabitatay pundo karon kasi kita ginuin taon ay taw patya Lord ay taw patya sige malagaan pero mahurot na ni naman secured naman ang kaning pagtukod mamingon na sila kuhaan tanig jutay para ipahimog nitso ana niya na gamay ra makuha ni niya butang aglapidang kanang nindot-nindot okay ra kana mga 50,000 ay habilin sa ato mga 39 million kapin tukod na building no sige na manindog na ta